Julio 30, kini ang arangkada sa 9. Abogado ni Congressman Prospero Boy Nograles bitambag sa representante nga isyo sa Burles King. Dili tubagon tungod kay Y. Basian. Suspitsadong illegal recruiter na dakpan. Og Konsyal Vic Advincula bisugyot nga imbestigahan ang 50,000 kapagpalit sa resolusyon sa Konsiho. Mao kadtong mga ulohang tuling ang detalye sa pagbalik sa Arangkada sa 9. Mga katagilungsod, mayong hapon kininyong tanan, kininyong mga magsisibya, Ren Lobosbog o Isa Marie Velches sa Arangkada sa 9. Unang arangkada karon sa mga balita, Y. Basian tumutumo, bakak o hinungaw lamang sa politika ang isyo karon batok kang Kongresista Prospero Boy Nograles sa unang distrito ng siyudad. Kinimawi giluwatan ni Bandalaban Jesus Obrado, legal counsel ni Representante Boy Nograles. Tambag sa abogadong Didma o palabayong lang ang maong isyo gumikan kay kini chismis lamang o gwa kini Basian. Ani ang atong report. Sa mga abogado ni Congressman Prospero Boy Nograles nga ang nanggawas nga mga balita kabahin sa naasoy nga representante tumutumo o walay basihan. Si Bandalaban Jesus Obrado, legal counsel ni Congressman Nograles, nagkanayon nga iyang gitambagan ang maong representante sa unang distrito ng siyudad na dili na tubagon ang maong isyo. And there is no sense dignifying it with an answer. So I advise him that he should not take any, he should simply ignore these reports, these publications, because these are clearly merely to spread around a very, very malicious and false rumor. There is no complainant, no video footage, no picture, no photograph, nothing. So these are all purely concoctions, purely fictitious reports, which cannot be the basis of any action from our part, from Congressman Nograles. Matod ni Bandalaban Susubrado, nga bisan ang pagpasaka o kaso ngadto sa mga komentarista sa radio o mga magsusuwat sa mga pamantalaan, dili nila himuon gumikan kay wala may tinubdan ang maong balita. Diklaro ni Susubrado nga usa lamang kini kahinimo-himo sa mga tao nga way mahimo kundi ang pagbuhat o mga lakang nga makadaot sa isig kaingon. Not for the moment because wala namang source ito eh. Wala kang pinpoint as to who started spreading this. This is pure and simple gossip, humor. So we really do not have somebody to blame. Gipaghibakak usab ni Susubrado nga dili tinuod ang taho sa usa ka nasyonal nga pamantalaan nga mohimo og investigasyon ang Committee on Ethics sa Kongreso may tungod sa maong isyu. Gidugang ni Susubrado nga ang gipagawa sa maong pantalaan usa lamang ka mga pagampas. Actually there is no such plan. Yung labas ng standard, no, yung labas ng standard says that the congressional committee something might as well investigate. It was wishful thinking on the part of the standard publication. No? There is really no congressional investigation. Besides, as reported in the standard, this thing happened several months ago or last month. And at the time, Boy Nograles was not yet a congressman. He was not yet proclaimed as a congressman. So how can the Congress have any jurisdiction over this person? So actually, yung pinalabas sa standard na might, it was just a speculation. Diklaro ni Susubrado nga walay nahimong epekto ang isyu ngadto kang Congressman Prospero Boy Nograles. Ilabi na sa kaugalingong pamilya niini. Gilimod usab ni Susubrado ang posibilidad nga politika mao'y nagpaluyo sa maong pagdaot sa maong kongresista. No, it's not affecting him. It's good for his image. Makes him a macho man. No, I would not say it's political because this is long after the election and probably wala lang talagang magawa yung taong naninira sa kanya. Alang sa Arangkada sa 9, Ren Lobosbog. Sa laing tudling sa
sa atong mga balita, apektado kagani ang buntag ang operasyon sa Social Security System ning siyudad human nag-walk out ang pipila ka mga empleyado gikan sa ilang mga trabaho. Mga empleyado miuban sa mga militanteng pundok aron nga ilang ipasibaw ang ilang protesta diha atubangan mismo sa buhatan sa SSS. Ani ang kumpletong detalye gikan sa atong kauban Jocelyn Remolano. Mas gipalapad pa karon sa mga empleyado sa Social Security System kung SSS ang ilang lihok protesta batok sa planong privatisasyon sa maong ahensya sa kagamhanan. Singgit sa mga empleyado nga papahawaon sa SSS ang ilang presidente nga si Vitaliano Nanyagas ang pangulo sa maong ahensya. Mga empleyado nang gawa sa ilang buhatan o gibiyaan ang ilang tagsa-tagsa ka mga trabaho o niuban sa maong militanteng pundok aron nga ipasibaw ang ilang dakong protesta. Kami nao nang among protesta nga alista na niya si Mr. Nanyagas o kuhaon na niya sa SSS kay dili na namo gusto si Mr. Nanyagas nga presidente sa SSS. Kung dili man si Mr. Nanyagas mo resign, naay mga plano ang among union ni ana hasta ang management tungod sa mga sunod nga lakang. Sama sa ubang mga demonstrasyon, wala mag-inusara ang mga empleyado sa SSS tungod kay giduyugan man sila sa mga bayan muna usa ka progresibong sektor. Matod ni Alvin Luque, Secretary General sa Bayan Muna, nahugot nilang gibabagan ang maong plano sa pagpribado sa SSS tungod kay himuon lamang kining kapital sa mga langyaw magpapatigayon o adunay dakong posibilidad na mamahimong maapektuhan ang panginabuhi sa mga empleyado, gumikan sa posibilidad ng pagpananggal unya o mga trabahante. Wala hinungdan nga mo atras kami karon o kinahanglan yun ang pagsuporta kanila, ilabi na kay, siyempre, i-privatize na ang SSS o supa kami niini. Supa kami niini tungod kay tataw kayo na himuong gatasan no, ang SSS sa mga langyaw kapitalista o dili na mo kinigusto nga mahitabo, mamahimo pong matangtang ang mga trabahante sa ilang mga trabaho. Mao nang at all costs, we will unite in order to stop privatization. Naalagig siya nga patatalagputon tungod kay wala na siya'y hinungdan na magpabilin pa. Padayon niyang ginaguba ang SSS o naguba din ang pamalakad sa SSS sukat sa nasa niya. Alang sa Arangkada sa 9, Jocelyn Remolano reporting. Yes, 71, ang bagong kusog sa radyo, DXKT. Balita o impormasyon, komentaryo o serbisyo publiko, ingon man makalingaw na mga tulumanon. DXKT Radio RPN. Cesar Electrical and Auto Repair Shop, the talk of the town for good service and maintenance of your cars, light and heavy trucks of different makes. Now accept jobs for mechanical, auto electrical, painting, upholstery, aircon and bodybuilding. Master in engine overhauling and wheel conversion. Repairs and installs any brand of auto aircon. Repair of window type aircon and refrigerators. Cesar Electrical and Auto Repair Shop. Nabagada po nga siya nga pagkabalita sa Arangkada sa Noybe o karon sa atong presinto files. Kaso may atubangon sa usa ka ginang human gigireklamo tungod sa pagpang-recruit og mga dalaga padung ngadto sa Japan aron himuon kining entertainer. Gidakop sa mga otoridad tungod kay walay ikapakita nga dokumento ang suspect nga legal ang iyang pagpang-recruit og mga babay. Dunay kompletong detalye ang atong kauban si Saldi Chato. Nasikop sa mga kabarusan, gasakop sa sakro ang usa ka suspitsyadong illegal recruiter. Sa ginang gaudensya topic, hamtong ang pagkitaroon, nagpuyo sa San Juan Agdao, nasikop man kagitudlo ng recruit og mga minor de edad na pagbabay aron gay mo ang entertainer dito sa nasod sa Japan. Ang suspect, huwag ipakita ang papilis aron gay pailangan ito sa mga otoridad.